Okay, mayang buntag ka na itong tanan. Praise the Lord. Good morning ka na itong tanan. Okay, arita sa pagpamati sa pulong sa Ginoo na mao'y labaw na pagkaon sa itong kalag. Okay, din sa Psalms chapter 128, manindog ta mong igsoon sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Bliya na itong mga Bible. Okay, din sa Psalms 128 verses 1 up to 6. Verse 1, blessed is everyone who fears the Lord, walks in His ways. You shall eat the fruit of the labor of your hands, and you shall be blessed, and it shall be well with you. So verse 3, your wife will be like a fruitful vine within your house. Your children will be like olive shoots around your table. Behold, thus shall the man be blessed, be blessed who fears the Lord. And the Lord bless you from Zion. You see the prosperity of Jerusalem in all the days of your life. The last verse, may you see your children's children. Peace be upon Israel. Praise the Lord. Okay. Din is sa sulat ni Haring David, nag-isgot of pag-uswa. So, sa verse 5, nag-ingon niya sa verse 5, the Lord bless you from Zion and may you see the prosperity of Jerusalem all the days of your life. Sa tibok, nimong kinabuhi, imong makita ang pag-uswag. Now, okay, unstoppable blessing. Now, unstoppable means there is a kind of blessing called unstoppable blessing. It's such a blessing that whenever you encounter, it abide with you all the days of your life. Kumaga na yung mga panalangin nga pwedeng muundang sa imong kinabuhi. Manang daghan kayo naghilak, daghan kayong nagmahay sa kinabuhi kaysa diyang sila ning dato, sa diyang sila nadasig, sa pagpangalaga ding kalit og kawala ang kadasig, sa diyang sila nga gipanalanginan sa Ginoo financially, tapos bigla na pong nawala. Buti pa sabot nga stoppable ang mga blessing. Niya nining kabutangon mga igsoon, mag-isgot ang mga panalangin niya, unstoppable. Andam na ba ka igsoon? Mudawat sa mga panalangin nga walay undang nga pagdagayday. Now, nagaingon din eh, please note that not all blessing lasts for long period of time. Here, right now, you are encounter unstoppable flow of blessing that will keep speaking all the days of your life. Kumbaga, na panalangin o pinasay ka panalangin na pwede ni mong isgutan o magagaya kini sa tibok ni mong kinabuhi. Based din sa verse 5, the Lord bless you from Zion. May you see the prosperity of Jerusalem. Literal Jerusalem. Then, na ginatawag kong spiritual Jerusalem, which is the holy city. Sa family of God, referring to the family of God, the church, imong makita ang pag-uswag sa mga tao sa Dios all the days of your life. Ikaw mismo makasinati sa pag-uswag o makakita sa pag-uswag-usab sa daghang mga tao. Praise the Lord. Then, what does the Lord, what does the blessing mean? A blessing is God's proclamation of favor upon man's labor. Kung mabalik na po ta din sa verse 2, you shall eat the fruit of the labor of your hands. Walay blessing kung walay ang atong kamot tapulan. Akong usbon, kung atong tapulan, atong kamot tapulan, walay blessing. Kaya nag-ingon man niya, you shall eat the fruit of the labor of your hands, and you shall be blessed, and it shall be well with you forever. Mag-aabot ka nimo sa tanang panahon,
sa imong kinabuhi. Now, blessing are God's empowerment to operate beyond the natural. Ang panalangin, God's empowerment, mao ni ma-empower nato, financial, material blessing or spiritual blessing, mao ni makapadasig nato sa pagtrabaho. Kay kung wala'y blessing, di puta madasig ko eh. Kinsay mo toa na kung wala'y blessing, di puta madasig kung kuswag o abantis unahan. Di bitaw ka magkakita sa imong imuhang hinaguan? Saan may napalit na to ang 100,000? Saan may napalit na to itong 1 million na to? Tapos malungkoy na din ka, ma'am. O di nakaganahan ko. Pero kung na kay makita nga sa imong kinabuhi mismo, sa imong kaugaling kinabuhi o sa pamilya, nga na ipagkuswag mas ganahan pa, ganado pa ka nga mo abanti sa unahan. Amen. Now, blessing is God's hand at work. Kining blessing usa kamot sa Dios at work in the life of man, covering his family, covering his finance, covering his business, and covering his ministry. Blessing dili ning kanang nagdagayday nga panalangin, kun dili, this is a covering from the Lord. Kanang nai cover ba? Kumbaga kung sa kaldero pa na itaklog, dili basta-basta malangawan. Na i-cover. Now, sa Genesis chapter 1 verse 28, nagaingon din ni, and God blessed them. And God said unto them, be fruitful and multiply and replenish the earth and subdue it and have dominion over all the fish of the sea and over the fowl and the air and over every living thing that moveth upon the earth. Now, blessing is showing the glory of God financially. Ang panalangin mo kini pagpakita sa himaya sa Ginoo financially, materially, and in our health. O sa atong health, mga igsoon. Kaya kung himsog ka o panglawas, meaning to say nga nang himaya sa Ginoo nga ikaw nag-atiman kaniyang gikan pa sa imong pagkabatanon. Imo bang yatiman imong lawas ba? Imong gitrabaho? Imong gilikayan ang mga dili? Dili maayong butang o imong gibuhat ang mga maayo para sa atong lawas? Now, blessing is eradication of curses. Kining panalangin mo, kining pag-eradicate of curses and turning away impending danger. Ang blessing, bakit ni pag-eradicate, pagtanggal ba sa mga tunglo sa atong kinabuhi? Kinsabay nangandoy yung tunglo? Wala. Ako nalang matubag, hindi yun mo ganahan, anak. Now, practically speaking, in fairness, nag-gispot si David, the fruit of your labor. Ang bunga sa ato, ang hagos at tumakamot dito sa Psalms 128, Now, dili tapos tungod kay naghisgot about practical life, anita sa 1 Corinthians chapter 9. Sa 1 Corinthians chapter 9, mao nagingon ni Apostle Paul, now he who supplies seed to the farmer and bread to it will also supply you with seed and multiply it and enlarge the harvest that results from your righteousness. Amani siya pag-isgutan. Nang kanang passage diya sa 1 Corinthians chapter 9, nag-iskot ka na atong pagtanom o ang pag-ani. Meaning to say, ang katong willing sa paghatag sa atong kasing-kasing na wala na nga pugos, dayon, kisa po itong magtanom o daghan, mag-ani po daghan, ang magtanom o gamay, mo ani ra po gamay. Diya iskotan sa kwan. Tapos nakafocus na din sa chapter 9 sa verse 10 to 15, then nagaingon sa 11, in every way you will grow richer and become even more generous. Verse 13. Okay. By their approval of this service, they will glorify God because of your submission that comes from your confession of the gospel of Christ and that generosity of your contribution for them and for all the others. Na-apilya ang generosity. Then sa verse 14, and so in the prayers of you, and they will long for you because of God's exceptional grace,
that was shown to you. Then sa verse 15, thanks be to God for the inexpressible gift. Dili ba matukib o dili masulting gasa. Now this is now the thing, the unstoppable blessing. What a mighty God we serve. Unsa kadamhanan ug kadako ang Dios nga atong gialagaran nga igsoon. Nabo kay Dios nga gamhanan ug dako nga gialagaran. Who is and that the Messiah is to come. Now Jehovah God has been doing his miracles in ages past. He has been displaying his wonders. He has displayed his power since creation and has not stopped. Kumaga kagsukat pa kani adto sa daang tugon, siya nagatrabaho, nagapangliho, o siya nagapakita o mga kahibulungang mga butang, o walay undang ang iyong pagpakita hangtod karon. If you can think deeper, and you will come to understanding that God had done more than what you are asking Him for you, Him to do for you. Kumbaga, nangayo ka, depende sa imong na sa imong kasing-kasing o depende sa imong lifestyle o depende sa imong kinabuhi ang tubag nagikan sa Dios. Kay kitang tanan pwede mang mangayo natay katungod ng mga duol sa Ginoo. Walay mo pugong nato kung may mo pugong ayaw duol sa Ginoo, ayaw mo atog ipo sa Ginoo. Pero ang tubag sa Dios nagadepende sa imong kinabuhi o sa imong lifestyle o sa ilabi na sa tibok ni imong kasing-kasing. Now this is now the definition. Unstoppable is impossible to stop. Impossible ba mga mapahunong ang blessing? Kinsa may gustong panalanginan nga way hunong ang pagpanalangin? Maro maghinay. Itang tanan ba di gustong panalanginan nga walay hunong ang pagpanalangin? Hallelujah. Now this is now the definition of the word unstoppable. Unstoppable means impossible to stop or to prevent. Imposible nga mapahunong o walay nilisan kinsa nga makapahunong sa panalangin sa Ginoo. Maunay atong desire. Now, what does it mean to be unstoppable? Now, unstoppable means you never give up sa atong pagpangalagad. It means you approach challenges through the framework of your positivity, execution, action, and success. Now, when you're unstoppable, you are relentless. Dapat, kung ikaw unstoppable, dapat dili ka ma-discourage, dili ka kapuyan, dili ka ma-discourage. Why? Because ang blessing is unstoppable. Kaya kung nibati ka kaluyan, nibati ka ka-discourage, meaning to say, wala ka ganahi sa Ginoo. Muna kung maluya ka, ayaw isulti. Nga naluya ka. Kung na-discourage ka, ayaw isulti. Kay may buwan mga nga na-discourage ka. Unya, kay diha naman nayon mo liyok ang Ginoo. Kung imo nang ipang-sulti, but ipasabot kung manulti kag mga negatibo, mahitabo sa imong kinabuhi. Now, I have here only 6 unstoppable blessings. Dire na ta sa atong iskutanan. We have 6 unstoppable blessing. Number 1, ato ning isgutan. Number 1 is righteousness is an unstoppable blessing. Ang pagkamatarong o sa kapanalangin nga dili mo paundang sa mga panalangin nga gikan sa Ginoo. Now, why is it righteousness? Nagaingon sa verse 10 sa 2 Corinthians chapter 9, now he who has supplied seed to the farmer and bread to it, kinsay nagasupply og binhing ato sa mag-uuma og pagkaon niya ato mga gipanggutom, and also supply with seed and multiply it and enlarge the harvest that results from your righteousness. Nagaresulta pa lang sa pagkamatarong. Ayan. Sa verse 10, now he who supplies seed to the farmer and bread to it will also supply you with seed and multiply it and enlarge the harvest. Unya ang hinungdan ani nganong ikaw nakahatag daghang mga bini o sa mga tao nga nangina ang land because of righteousness. Kay dili ka pwede nga makahatag
Kung wala ang righteousness, imong kasing-kasing. Now, righteousness means right standing with God and right standing with the government like ambassador. Naiusa ka hari din nga nakigsulti nato sa mga ambassadors. Yan sa mga ambassador din eh. Taas ang kamot. Ang mga ambassador may ngunog imin. Pero kung dili ka ambassador, ayaw lang po pataas. Now, kung dili ka ambassador, dili ka pinadala. Wa takahibalo, tagadisa ka. Pero kung nakahibalo ka kung kinsa ang tagiya sa imong kinabuhi, kung ang ginoong tagiya sa imong kinabuhi, nasa ang ginoong na ikaw wali yung paggobero, ikaw gipadala din sa yuta, sa dako kaayo nga katuyuan sa panggobyerno sa langit. But ipasabot kun ang gobyerno sa langit na katuyuan sa imong kinabuhi, ang iyahang katuyuan mo ay matuman sa imong kinabuhi. Kay dili man pwede nga gipadala ka, imong gusto ang masunod. Na ambassador, tanan nga panginahanglan sa ambassador, walay problema sa God sa government. Like for example, ambassador from Philippines to Kuwait. Then, ang government, sagot na niya ang panginahanglan sa ambassador. Ipadala ka dito, ang purpose nimo, ikaw ang duulanan sa mga Filipino citizen or mga Pinay o mga Pinoy dito, ikaw ang duulanan. Nakasabot mataana. Ayaw katingalang anay mga tao ang maduoli mo mga advice. Pero kung wala kay ka-advice, balik sa imong gobyerno ka nakagikan. Tapos ang trabaho sa ambassador, siya ang mamagitan sa lain na government, like example sa government of Kuwait o sa government of the Philippines. Tapos, ang imong trabaho po dito, ikaw ang mag- announce dito, nindot kayo ang among government sa Philippines. Pero madunggan gani ka once na manawag ka sa panggobyerno sa manawag ka sa gobyerno sa Philippines na ipadala ka sa Philippines to Kuwait ay nalagpagpakita sa gobyerno sa Philippines. Munang imog yung daigon. Mabi na nga itong trabaho mo dahil sa Ginoo. Kay kita man mga pinadala gikan sa langit o magdala din sa yuta para ang mga tao makakita, wow, mga buutan na sila na klase magdaig sa gobyerno sa langit. Wow, wa kailangan ihisbutan ang gobyerno sa langit, nindot kay gobyerno sa langit, siyang nagmanipula sa ginabuhi, nagbag-o sa ginabuhi, siyang nagsupply sa atong panginahanglan, gagmay nga panginahanglan o dagkong panginahanglan, siya nagsupply. Walay panginahanglan sa sabagat tinod ng ambassador, wala siya'y pangandoy nga dili niya maabot. Gumikan kay ang tanang panginahanglan, gagmay dagko sa kurente, sa bill sa kurente, bill sa tubig, sa abang sa balay dito, eskwela silang anak, palit og sakyanan dito. Ang gobyerno papilyon o sa mga klase nga sakyanan imo, o sa mga klase nga balay gusto ni mong puyan, o sa mga hamanak mo paeskwelahon ang imong mga anak. Ang gobyerno ang mangutana. Dabos na yung istorya din eh. Sa usapa ka-gobyerno. Tapos na yung spokesperson sa Government of Heaven nga gipadala. Sa maning spokesperson, tigpanulti lang. Kinsa may gasugo niya, ang hari. Kinsa maning spokesperson na nga gipadala sa tambulig. Umukay lang. Ah, okay. Okay, na monigingon sa akong hari. Monigingon sa akong hari sa Matthew chapter 6, verse 25. That's why I'm telling you to stop worrying about your life. What you will eat or what you will drink or about your body, what you will wear. Life is more than food. Isn't it? And the body more than clothing. Kinsa nagsulti? Ang spokesperson. Kinsa nagsugo? Ang hari sa langit. Ang hari sa gobyerno sa langit. Okay. Isit sa inyong mind nga na gobyerno sa langit o nasa gipadala ang spokesperson. Para natin masabtan
why is it righteousness is unstoppable blessing. Okay. It says in your mind, ako spokesperson, or ibutang nato ambassador from heaven. Okay. Sa verse 26, sa verse 25 na ninyo na, that's why I'm telling you to stop worrying, undangin ang inyong pagkabalaka about your life. Ayaw mo kabalaka ang mga matay ba mo, nga nabakunahan mo, ayaw mo kabalaka. What you will eat or what you will drink, kung sa inyong imnon, kung sa inyong kanon, or about your body. What you will wear, kung sa inyong isuot. Ayaw mo kabalaka. Kung nindutan mo maglantaw ane, a double XL. Kung nindutan mo maglantaw. Pero hindi mo nindutan, ayun lang kimanin ninyong sukod. Para hindi mo mga tanong sa sukod mo, pastor. Bawa na. Okay. About your body. What you will wear, kung sa inyong isuot. Life is more than food, isn't it? And the body more than clothing. Verse 26. Nabalakaday mo sa mga pagkaon. Verse 26. Look at the birds in the sky. Lantawan ninyo ang mga kalanggaman sa kapanganuran. They don't plant or harvest or gather food in barns. Wala man sila nagtigong mga pagkaon. Silang mga buos. And yet your Heavenly Father feeds them. You are more valuable than they are, aren't you? Mas dako ka mo bili kaysa mga kalanggaman. Then anapagidiri, verse 27. Can any of you add single hour to the length of your life by worrying? Makadugang ba sa imong kinabuhi sa adlaw sa imong kinabuhi ang kabalaka? Manangang magsiga kabalaka, makadagana ang sakit sa imong lawas. Lasi kabalaka, makadagana ang sakit. Unya, mabadugangan imong sakit, bulaka na po ka. Stop worrying! Hallelujah. Okay. Verse 28. And why do you worry about clothes? Wagay ko na balaka. Muhatag ra ko sukod. Kinsa tong mga inyong makita niya nga murag kahatago na ninyo, inyo lang isulti unsay sukod. Pero katong murag dili kahatagon, ay lang po ninyo taga-ege. Okay. Don't worry about your clothes. Consider that the lilies in the field. Lantawan ninyo ang mga liryo sa kabukiran. And how they grow. They don't work or spin yarn. Matod pa sa hari. But I tell you that not even Solomon, kanang kanindot sa bulak sa liryo. Bisan si Solomon, wala nakasuot muna na kanindot nga sanina. Unya kun ikaw, anak sa Ginoo, makasuot kag the best og mga nindot nga sanina mo igsuot. Don't worry about clothes. Amen. Hinay mo mo amen, no? Okay. Which is alive today and thrown. Now if that is the way God clothes the grass in the field, which is alive today and thrown into the oven tomorrow. Ang mga liryo, nindot kayo lang taon, pero ipanggatong rana sa pag-abot sa panahon. Won't he clothe you much better? And you have little faith. Gagmer kayo mong pagto. Verse 31. So don't ever worry by saying what we are going to eat, what are we going to drink, unsay akong inon, what are we going to wear, unsay akong isuot sa akong unsay sapot nga isuot sa akong lawas. Because it is Gentiles who are eager for all these things. Surely your Heavenly Father, the government of heaven, knows that you need all of them. Sa verse 33, unsay atong unahon, but first be concerned about God's kingdom, the government of God, and His righteousness. Sa dihang ikaw anang pagkamatarong, and all these things will be provided for you. Meaning to say, righteousness is unstoppable. Kung ang naang pagkamatarong sa kinapuhi sa tao, ang tanang panalangin mo, the guidance sa imong kinabuhi, sa sulod, sa gawas, sa inner, sa outer sa imong kinabuhi. Sulod sa panimalay o sa gawas, nagdagay na iyong panalangin. Seek His kingdom, that His government, and His righteousness, His culture.
Kultura sa langit, may pangitaan. I-apply, i-adapt ang kultura sa langit. Then, mag-enjoy ka sa panalangin. Amen. Isa pang kakusog ng amen. Number two is, generosity is unstoppable. Nagayon dito sa 2 Corinthians 9:11. In every way you will grow richer. Wow. Ah, sige ba, ginahan ko ano. 2 Corinthians 9:11. In every way you will grow richer. Wow. Kinsay gusto rin magtubo, magkadato. Ayaw nang magkadato nga magkahangol. Masa may kaingon niya po sa phone. Hindi, kasagaran ko sa mga tao sa kalibutan na magkadato, magkahangon. Samutang din mga negosyante. Ipagkwinta ng mga dadaan ko. Kwinta na ni dahil. Tapos ihatak lang. Masa may kaingon niya po sa phone. Masa may kaingon niya. And every way you will grow richer and become even more generous. The more pa maghinatagon. Why? And this will cause others to give thanks to God because of us. The more nga give bless ka sa Ginoo, the more give. Oh, sige. Nakakita ka sa panginahanglan sa uban. That's why generosity is unstoppable. Nagayon ko ng Proverbs 11 verse 24 kanin. At ang tanan mo basa ko, mabasa ninyo diya. Those who give freely gain even more. Dayon, others hold back what they owe, becoming even poorer. Oh, sige, pakitoplok ng Bisaya diya diyan ng Cebuano diya. Oh, diya, kana, Cebuano. Okay. Sa kagamay. Adunay nagsabulak o nagadugang pagayon. Kasi panghatag ba? Nagsabulak dahil ang Bisaya sa sigihatag. Nagadugang. Wala na tayo napae ang katong sa sigihatag. Amen. Wala na tayo napae. Nagkadugang pa yun. Nagkadaghan pa dayon. O adunay nagtipig nga labi pa kay sa gikinahanglan apan kini nagkadugang hinungon sa kawalan un ipigan tani isip tani bilin tani di nato ni dalog sa simbahan kay pasig ma challenge ta dito ma offering hinun nato ni ay bawaan na mo na bilin ko ni sigurado dere kay mahatag mga inigatid doon. Bawaan na mo. Okay. Bawaan na mo nga rin, Solomon. Okay. O adunay nagatipig na labi pa kaysa iyang ikinahanglan. But pasabot, grabe. Inid ka inyan ni Wartaha. Labi pa gusto iyang ikinahanglan. Iyang gitipigan, taguan ganyan. Tapos wadya kay balo. Apan kini, nagadugang hinoon sa iyang problema. Wala doon. Even poorer. Nagkapubre noon. Di imubukhat ang kamot. Ta 20 mil na income, 20 rihapoy tides. 200,000 ng income, 20 rihapoy tides. Ah, grabe. Ang problema kaya di sa kabalong ihap. Okay, next verse. Next verse, verse 25. Okay. Oh. Okay. Kani. A generous person. Ganahan man ba? Okay, kitang tanan mo basta. A generous person will, and anyone who gives water will receive a flood. Editor. Manang ang mga yung people kagahapon, ipangutanan ako sila, tugan lang mo sa tinood, sila may akong diksyonary kagahapon. Ang taligsik ba, makapabaha? Bawal ako nauna. Mabaha, baka sa taligsik rin. No? Tubag si Johnny, siya basig,
dako kay ulan sa bukid, pastor. Taligsik atong isgutan. Taligsik dito ang utan na makapabaha ba? Hilanak may naa. Pero kung bukso gid sa ulan, hilabi na gulapas ng isa ka oras, maabot ng duha ka oras, grabing nagtinagulkol na ng baha, pinapagkahuman mga igsoon. That's why generosity is unstoppable. Ano to? A generous person will prosper. And anyone who gives water will receive a flood in return. Tubig ra, pasoran ang imong gihatag. Then flood. Kitang tanan na kasinati og mga baha-baha. Bisan pag unsa ka dagko sa dayeg tinasinimento, pag baha ta wala may makapugong sa baha. Tapos kaduhan ako nilang pangutana. Naabay direction ang baha. Ngadangan na po sila. Katawang mo sa mga people gapon. Nabay direction ang baha, kanin tubig sa baha. Kinsa to yung tubag na, pastor? Kinsa to yung tubag ato? Si Umire, yan na, pastor. Dili na baha kung nai direction. Pag baha kanin, bisag asa na lang mo simang ng tubig, magbuhat siya sa pa, sudlo niya tanang aspitos, imong kinabuhi, tanan niya klase niya, bahaan niya para ikaw mapanalangitan o gusto nga pagpanalangin niya gikan sa Ginoo. Hallelujah. That's why generosity is unstoppable. Dinilang sa katong sa tong napita din nagbaha diri sa liluan. May ba, panya nangabungkag tong mga dry. Di ang ilahang mga kuan. Kung nay direction bot pa sa dito ra sa ang tubig sa suba. Pero nganong magliko-liko man sila magbuhat mangin sila. Agianan nga dili nila agianan. Ngano man kung sa panalangin pa na sa tanang aspito sa atong kinampuhi, mahimo kang panalangin, sudlon sa panalangin. Spiritual, financial, material, bisan ang imong physical, panalanginan sa Ginoo. Hallelujah. Atong palakpakan ang Ginoo anak na igsoon. Ang hinungdan is generosity. Ra, hatag lang ng kaghatag, huwag ka nag-expect o balos. Ha, hatag lang ka. Dili man maayo nang maghatag ka. Kanira akong hatagan, kaya burok makabalos-balos ni. Walay baha. Pero kitang tanan ang andoy og baha sa panalangin. Hallelujah. Flood is unstoppable. Because generosity is unstoppable. Kaysa diyang sigag hatag, tingang ka magsigag hatag, pag anam ka kadato, sikag hatag, anam ka dato. Maraman tag nagkadato na hinunan ni sitag mga hatag. Katupong sigig, di yun halos mga hatag. Nagkapobre, man sila nagkapobre. Ah, bahalag, sige na lang kung hatag. Bahala ng uban, may tag hatag. Bahalag, pobre mo, basta kaya ako dato. Amen ba tamo, Ikson? Muna nga magsugod na kakaroon, maguna-una na kaon niya kung sa imong ihatag para sa Ginoo. Katong imong gitaguan niya sa imong secret, sa itawag na eh? Secret packet, pagawas to. Gilukot ni mo gamay kayo, kay balok ko ba? Mawala pa bitaw na, kay imong jugag. Kay gihatag na ko to na. Namagod na sa una. Hey, Brad. Widing, mahol man na to na imong TV, bisag kada Domingo lang, anak. Nako man yung TV. Wala po siya nakapahula man to. Agikawat pa yun yung TV. Ay, peg, pagamit lang natin to simbahan na. Agikawat man. Okay, nasabta na nato nga ang generosity is unstoppable. Hallelujah. Number three na to. Magpuos lang kita sa panalangin ani karon. Now, number three is ministry is unstoppable blessing. Why is it ministry is unstoppable? Material, spiritual blessing naa sa ministry. Sa verse 12, balik tag
operator, miss operator. Verse 12 sa 2 Corinthians chapter 9 verse 12. Okay. And he gives some apostles. Since this ministry you render is not only fully supplying the needs against God of ministry. Because of this ministry, your render is not only fully supplying the needs of the saints, it is also overflowing with more and more prayers of thanksgiving to God. Mas daghan pang panalangin. Manang sa Ephesians chapter 4, kinana tayo ministry niya. Because of ministry, there's unstoppable blessing. Sa Ephesians chapter 4 verse 11, muna ingon sa pulong sa Ginoo na i-ministry dire. Daghan kayo mga gasado, basit ikaw gasado ka, wa ni mo gamita. Unsa may gasa? Unsa may gasa nako as a pastor or teacher, nag-ingon rin, it is who gifted some to be apostles. Naigasado, basing naigasado din ni pagka-apostolis. Naigasado na others to be prophets, others to be evangelists. Huwag ni mo gamitan. And sell others to be pastors and teachers. Naiteacher din ni, isa, duha, tulo, upat, lima. Then sa verse 12, say, purpose ani nila na mga gasado sa church to equip the saints to do the work of ministry. Unsay purpose? To do the work of ministry. Pagsayo, pagkanta, that is ministry. Unsa pag yun? And to build up the body of the Christ or Messiah. Nay purpose. Manang nakay purpose. To equip the saints, mga balaan. Kung gasado ka sa pagtudlo, sige, walay puas pagtudlo din na. I-train ang mga daghang, i-train. Tudluan ang dapat, tudluan. Di kay, unia pata mo tudlo. Nubintay city, naman rin akong edad. Ampo sa Ginoong kong magka-ministry. Nubintay city, natulo na lang katuhig, 100 na. Work is important in the kingdom of God. Ini. Aman to? Okay. Work. Trabaho. That is ministry. Both possible kung wala kay trabaho, wala kay ministry. Both possible kung nakalingkod pa lang ka din, wala pa kay ministry. Dere, rapot. Pero po kung ibalo, naari kay ministry ito, yung ang mag-ampo dahil, malay mo, intercessor day ka. Ministry, report niya po na. Bali, ang imong ministry, tuwa sa inyo ha. Nag-intercessor ka sa mga tao, ampo ni mo, ministry. Kaya lang, problema kung dito, busy rin ka permente, ari simbahan, lingkod, rapod, papagig kay work. Okay, ministry. Now, work is important in the kingdom of God. And if you have no work, ang samay may tabo kung wala kay work. Ang samay may tabo niyo kung wala kay work. Ang lalaki, ang mga asawa, ang wala work, ang samay may tabo. Yan, ana si anak, limang kabog. Mag-unumay na. Wala paghihapay work. Why is it work is important? Kung wala work, if you have no work, you are miserable. Miserable ka kinabuhi. Muna nga kung wala work, mostly sa mga lalaki, wala work. Kada adlaw na, expected na na naging pimenti radyo ang sigtingog ng balay. Mingon mo ng asawa, ako na lang mag-work. Ikaw na lang bilib na rin sa mga mata. Ako'y mag-work. Nga naman, ang lalaki o ang may work. Muna dapat ka na ay work. Kanang imong work, muna imong ministry. Amen. Kanaay mong work, manay mong ministry.
Menang magpangutana ka, anong may blessing? Anong maragwa mo tayo blessing karon? Okay, ito mo saon. Interesado mo, anong may blessing? Wapang kay work. Okay, Genesis chapter 2, verse 5. Ito mo saon. Ay nalang, pag mabasa ni mo, ay nalang pangutana, anong may blessing? Anong may tayo marag? Naglisod banta? Kaya ang Ginoo, willing siya mo panalangin kung na kay work. Okay. Atong basahon. No shrubs have yet grown. Wa pa'y mga sakbot nga nanubo in the meadows of the earth. And no vegetation had sprouted. Wala pa'y nanurok. Umagaupaw ang yuta. Ito panahon na sa Genesis chapter 2 verse 5. Sa mahinungdan. Because the Lord God had not sent rain, wa siya nagpaulan, ano mo man siya nagpaulan? Ano mo man siya nagpadalag ulan? On the earth, why? Because there were no human beings to work the ground. Nahinay ko lang to. Simukuyawan mo. Walay blessing, walay rain, tungod kay walay nagtrabaho. No human beings to work the ground. Bote pasabot, na ang Ginoo, pag magkakita siya nga may trabaho, tapos siya magpaulan. Para ang tanan nimong itrabaho, kung nagpugas ka, mutubo, muturok, mutubo, umuswa. Kung na'y magtrabaho, wala may katrabaho. Puro laman ta panghinaw. Sila laman. Sila laman. Maraming ministry sa ilang harana team. Oh, anong sa maning ministrihan eh. Ako nag-announce na nga ako dili jud ko ka-focus tungod kay okay ra magkuyog ko. Okay ra bili pero na akong magdala. Daghang kay bili ma-surprise. kay dili sila ganahan sa maong ministry. Nanantay mo akyog tubo. Mukalit po ka-uplok. Pero kaning harana ministry, gamit ni sa unang mga panahon para ranis ang tagyan sa mga pag-evangelize. Ako willing kayo ka na mag-evangelize. Ako willing kayo kumaan to. Mag-ilak ko masing-kasing. Pero kanato mga igsoon manggod, kay akong yun na-una, kung mag-harana-harana pa ta, itong kagalingon, okay, rambod siya. Manang na'y maingon nga kung padasig. Dasig na nang daan. Ang atwa, kung na'y birthday, invite na, alip mo kayo mga onta. Wala na'y surprise. Hindi na surprise. I-surprise ang tagpanalangin sa Ginoo. Ato, gamitin onta na ito ba pag-evangelize. Pero okay, rapo na, wak po. Kaya lang, wak po ko. Ikaw, nanak ko, pasora, ikaw, nanak. Wala po. Lilipon si pastora kay busy siya pumaligya. Sige lang. Pero ganahan mo kay harana kay naay kape, di ba? Insay ganahan og harana. Kanang surprise, okay ra na surprise kas alam. Sa sunod ana dili na surprise. Natarungon ato mga igso ng ato mga ministry. Manang walay blessing, why? Because and there was no man to work the ground. Walay trabaho, walay katrabaho. Pero mutuo mo nga naay or gipialan ka sa Ginoo ministry.
Kinsay mo to din nga gitawag ka sa Ginoo para sa ministry. Duhara po ka po kayong tubag ng amen. Parang uban di, ewan sa rin ayin ninyo ha. Uy, bagay mo tao. Kasi mingon po ka, wala mo kayo ministry, panalanginan naman kaya kung sino. Tinapoy ministry ka ng paghatak, ministry po na siya good. Pili na basta-basta na mag, Brad, pastor, or unsa pa ka, pamilitin mo, unsa pa ka. Na yung nag-Bible study dito, si sister, o, ako, bahalag di ko ka ito, ikaw, ako lang ipamasahin niya. Ministry, may ako. Nagdala ka direk, permitig bugas. Sinang, tinga mong nawa ang bugas na di atong takloban. Dala kang bugas. Ministry, may ako. Bisag di namin mga ubugas niya. Dala lang yung pagbubugas. Mga pastor mo nang pag-amari diri. Pagdalag bugas. Bahalag kami. Di namin mga ubugas. Basig di na po mo ganaan. Di tawag dalag bugas. Pastor din mo ka-ubugas. Ilado namin sa mga pastor sa siya. Tawaan nila ka nanay bugas. Tawaan nila nang inanglag bugas. Okay. Chapter 2, verse 5. Walay katrabaho. Then, sa verse 15, naog tagamay, nanadindira yun. Verse 15, the Lord God, kitang tanong basa, the Lord God took the man, hindi kuha ang tao, ngayon gihimo, and put him in the ministry, kaya dito siya panalanginan, masatisfy, malindo kayong kinabuhi, mag-unsa man siya dito sa garden of Eden, magligid-ligid, na ipastorin ko, yahay, dito sa unang, panahon ni Adan, huwag yung mga trabaho. Kung huwag siya nakasala. Sa, ha? Sa maninay? Atong utrog basa, kung huwag siya trabaho. The Lord God took the man and put him in the Garden of Eden to pamano, kaligid-ligid. To work it and keep it. To work it. Ministry nga gipiyal sa Ginoo nimo. Diya ka mag-enjoy mo na paradise mo na Garden of Eden sa mong kinabuhi. Sultihan ta kasinod, makamiss ang ministry. O nang kumingon mo pa, pastor, wala namin ganahin mong wali. Wali, kaya po mo ba? Bala, bili rin ito sa uban. Makamiss ang ministry. O na ikalipay sa mga pastor ang ministry. Unta po, kamo bisag dili pastor, manamoy mga ministry. Enjoy sa ministry. Mingawon ka sa ministry. Usaragin kahit gayon na nagmahay ko sa kong kinabuhi. Nito panahon na sa Manila po. Ako naman yung gisulti. Pero para masumuran mo, umbalik-balikon ba? Usa kahit gayon ang bubag kayo mong ipon. Burot na kayo. Tapos, nag-decide ko, nagtago ako sulod. Hindi ko magawas kay gawas nga sakit. Maulaw po, eh, naghiwi naman ako na. Di sa kumuapil sa music team. Di sa kumukuhan. Nagmahay ko pagkahuman. Ako, pwede, apil na lang ko na. O saraga ito. Tapos mahto yung akong ipanag-inan na dili ko pwede yung mo-absent sa ministry ng GPL sa Ginoo sa akong kinabuhi. Kita, pwede mag-ministry, pwede dili, ministry, dili. Ministry dili. Wala gibaha. Ano man ang ministry dili? Makalimot naman ito yung ministry yan. Kung ano po ta? Mag-Bible study na po ta. Oh, Bible study. Ano ito no? Kalimot na po noon ko kay tuig na magkakawakar eh. Okay. God took the man and put him in the Garden of Eden. The paradise of man. Ang ministry. To work it and keep it. Dito siya magtrabaho. Ang ministry, Lord. Ang ministry. Ako niyong palaguon. Ako niyong palaguon. Daghan din. Si Umiri o. Ano si Umiri? Mawa man. Layo din. Isigot may ganyan about sa bag-gitar o gabi.
Mora bag si dibdib karon nang mopya ra bag tanang chords mopya. So ko si pastora niya pag gitara na si dibdib nga siya ra isa. Kay naglantaw daw siya sa live ni dibdib giilog ni Jay ang gitar kay wala ka ni mao. So di man magsugod. Tugan po si Mireng sa una po, nunaanap po ko. Sige gitara, sige din si pamopya ni Abigail Jack Birds. Ako, wala na po ko sa una yung pamopya. Sabi, baka siguro natunong magdili. Ano man, nagtuday mo ka na mag-gitar ko din. Kahit ba ako sa nanilang court, kuskos-kuskos raman ako na, wala na natunong ng uban. Ngopya po ko, Mireng. Sabi, i-course din lang din. Lisod pag musaka pa ko itong Abigail ng Jekors o masinggit pa ko ang upya lang ko Jekors si Umiri na, nagmabungaw na nanay dagang ikong tudloan mag-gitar patay bass guitar wapag yun naugkat di pag yun magawa sa atong kwarta rin para makapalit tag kuan para na ay matrain ako din matudloan ako para sa bass guitar. Tipig lang kita sa itong kwarta. Sige, tipig lang kita. Okay. Sa Colossians chapter 1, verse 25. Matur pa ni Apostle Paul, I became its servant as God commissioned me to work for you. Colossians 1:25, of which I became minister according to the stewardship from God. Ako ministro. Gisugo ra po sa Ginoo that was given to me for you, para ninyo. To make the word of God fully known. Kaya unsay naa ang gipiyag sa Ginoo nato? Mahibawaan sa mga tao, i-share sa uban. Morning. Abos mo na yung bitbiton dito. Nagbalik sa Gino, magbit-bit na si Omeri ni Dibdib. Dara, Gino. Dara akong bunga, Gino. Bunga sa akong talento ngayon mong gipiyal. Uyaw lang ko ingon na, sige daw, putis tingon ta na gitar. Oh, nai-gitar. Ingon ang Gino ba? Oh, sige, sabi nga na imong bunga. Si Dave. Sige, nai-gitar. Oh. Reklamo mo na si Dave. Lord, tagay po siya, Lord. Eh, di mo ko ka-gitar. Mamapia pa man ko niya. Bitaw, challenge na siya. Wala na ito, gikatawaan si Dave nga atong siyang gigamay kung lili. Mahimo pa siyang sikat na gitarist sa tamulig. Kanang dili magkadimao mo na dali nga kuan basta kay interesado lang. Kanang mga maayo kaayo magsige ra tago sila mga talento. Okay. Adto na ta sa okay, sa 2 Timothy chapter 4 verse 5 last verse dire sa generosity about ministry. Chapter 4 verse 5. Okay, nagaingon. As for you, always be sober minded and your suffering do the work of an evangelist. Fulfill your ministry. You have to fulfill imong tumanon ang ministry. Nagyaw-yaw si Apostol Pablo ani ni Timothy. Masamang ka Timothy. As for you, always be sober-minded in your suffering and tusang mga kasakitan and do the work of an evangelist. O tumana ang mga ministry nga naani mo gipiyal sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kay kung dili ka nga maayo kapiyalan kaon sa Ginoo. That's why ministry is unstoppable. At that's number four. Number four. Service is an unstoppable blessing. Balik na sa 2 Corinthians 9 verse 13. Sa 2 Corinthians chapter 9 verse 13 nagaingon, because your service and giving, wow! Nabay magserbisyo dere about sa paghatag. Kinsay willing nga
magministry, magserbisyo sa Ginoo pinaagi sa paghatag. Wala. Kinsay willing na magministry o magserbisyo sa Ginoo pinaagi sa paghatag? Okay. Because your service in giving proves your love. Nag-approve na sa imong gugma sa ministry. Kay kung wala pa ka nakahatag wa pagi kay gugma sa ministry. Kay ang gugma muhatag. Ang lalaki nga in love kaayo sa babae muhatag ina siya. Bisag dili yahay ang hatag. Kay numdum ko sa unagod. At tagbayentera po semana nagpastor ko mulabi sa una. Magli-li na ko dito sa tarif sa kumagulang, magdagang abola rin. Mungar ko dito. Amin mo dala, dalun ako sa pag-uyab. Ako, pag-uyab, apple, kung uyab, pagkanon, itong pagkuhan, pagkanon ko itong apple. Kinuhan ako ito sa rin. Kaibawang po siya, hindi po ito kawat, kaibawang siya nanguha ko. Ang iyang pagdama ko yung nagkao. Okay, ahan mo tanin. Because your service in giving proves your love. And you will be glorifying God. Sedang ikaw nagservisyo. As you obey what your confession in the Messiah's gospel demands, since you are generous in sharing. With him and with everyone else. Service. The best example here is the Good Samaritan win. There is a Luke chapter 10, verse 30 to 35. A man was going down from Jerusalem to Jericho when he fell into the hands of bandits. They stripped him, beat him, bunalan, gisipa, gidukduk bato, usapan na dia, stripped him, and went away, leaving him half dead. Atong o sa kataw nga gitulis nila, pulata pa, gisipa, gitadyakan, bili nila nga 50-50. Nagan sila. This verse 31, by chance, a priest was traveling along the road. When he saw the man, he went by on the other side. Iko ganahan na. Giloon siya naglantaw atong duguan, matyon. Press, pero kining press, ang this ang trabaho ani is to serve people. Pero dili siya willing mo serve. Then similarly, a descendant of Levi, also the Levites, predestined to serve the temple, the people, sa mga tao nga musulod sa templo, sila ang magsilbi kani mga Levites. Manang kami na may dugo sa pagkalibihanon. The Levites came to the place. When he saw sa diyan nakita niya ang tao, he also went by on the other side. Likay siya. May nang likay ta kay dako itag tulubago na ni. Mahikap ta ni. Ba? Ano man to? Verse 33. But as he was traveling along, a Samaritan came across the man. Kung imong pasi tunan, ang Samaritan kaaway ni sa Israel. Enemy. Pero ang Samaritan came across the man. When the Samaritan saw him, he was moved with compassion. Naluoy siya patay. Then, banti kamay, he went to him. Naduan niya ang mga tao and bandaged him. His wounds, itong mga saman-saman, yung ipang binahian, yung ibubuan of oil, pouring oil and wine on them. Then he put him on his animal. Yung dangke dito sa kabayo ba yung dala, brought him to an inn. Dala niya dool na clinic and took care of him. Yatiman niya. Service. Then, of this treatment, aman to. The next day, he took out 2 denarii and gave them to the innkeeper sa clinic, sa hospital, sa atua, saying, take good care of him. If you spend more,
More than that, I'll repay you when I come back. Bayaran tika. Nangutanas ko sa amay buutan ito na willing mo servisyo. Tubag sila. Ang Samarian mo. Ang tod karon, nagpaabot pa ang Ginoo sa mga tao na willing mo servisyo niyang tinud-anay ng pagservisyo. Consistent kapag servisyo. Amen ba tayo mga ison? At ito sa ikalima, prayer is unstoppable. Why do prayer is unstoppable? Sa Acts chapter 12, verse 25. Chapter 12, verse 12, brother. Verse 12, brother. Chapter 12, verse 12. Okay. Ayan. When Peter realized what had happened, he went to the house of Mary, the mother of John, who was also called Mark, where a large number of people, ato si Isabella and Maria, which is the mother called Mark. Then, naabtan niya dito, siya yung naabtan, large number of people, na kunsa man, had gathered and were praying. Sagara sa large number na to, rin kung naalay prayer eating. Pag prayer meeting, minus walay large number. Manang atong undangon na itong large number na to prayer. Unahon na itong prayer meeting sa prayer eating. Naabtan ni Apostol Pedro, nagtigong, nagampo. Verse 13. When he knocked the door at the outer gate, a servant girl named Ruda came to answer it. Verse 14. A recognizing Peter's voice, Pedro, kinapriso man si Pedro sa pagwali, gipagawa sa angin. Awas ng mga kaigsuunan, nag-ampo. Lord, si Pedro, kinapagawasa. Lord, pagawasa. Pagawasa, ginawa ang mga tao. Ang mga tao na priso, na ulipon sa bisyo, ulipon sa... Mga isoon na ikahong ang pag-ampo. Manay natingala sila hala sa Pedro madon. Di ba napriso siya? Peter was standing at the gate. The other people told her, you're out of your... Ano to? Narecognize nila ang tigong ni Pedro. And she was so overjoyed that she didn't open the gate, but ran back inside and announced that Peter was standing at the gate. Wala niya abrida yun, niya pang i-announce niya, mag-aoba na si Pedro, na si Pedro, na si Pedro. Praise the Lord, hallelujah. Then sa verse 15, the other people told her, you're out of your mind, but she keep insisting that it was, nagdanggora ka pag hilom niya aroda. Verse 16, meanwhile, Peter keep on knocking and knocking. When they opened the gate, they saw him and were amazed. Tingala sila, yun sa manin mong paggawas dito sa verse 1. Bagrapod sila na. Gumikan kay kamo nag-ampo. Waba mo kahibalo nga pinagi sa inyong mga pag-ampo, daghang mga presuhan, mga abli. Mutuo ba ta ni ana mga igsuon nga daghang mga pultahan, mga abli, mga gate, mga abli, saradong gate sa blessing, mga abli, gumikan sa inyong pag-ampo. Pero ganong, ampot ganong, di kita ganahan mag join sa prayer meeting. Mangutana kuno ko ninyo, be. Mangutana dyo kuno ninyo. Kanang seryoso nga tubag ninyo, be. Akong pangitaon. Di na lang nato ipaagig. Singgit-singgit. Kaya si Makuyon, buot mo. Di may ma-appel ang prayer meeting. Okay, di na lang kumangyukuan ninyo. Din lang kumamugos. Okay, sa Acts chapter 16 verse 25. Kani nga sitwasyon na po, si Pablo na po. 16 verse 25. Pero kitang tanan din rin ang nag-ampo nga daghang mga blessing, pultahan sa blessing ng mga abli. Kitang tanan ba? Kanang mga nga pamilya ninyo nga nga priso sa, dili sa priso sa prisoan, kung dili na priso sa bisyo, priso, kaya kayong ablihon as Ginoo.
kung nag-ampo ka. Sige, problema yung ano ni. Problema yung kayo ano ni. Problema yung problema lagi. Okay. Kasi yung nangyong nire, around midnight. Sa orasa? Ah? Midnight. Paul and Silas were, nagkumsa sila? Praying and singing hymns to God. And the other prisoners were listening to them. Itong bang mga piniriso, mga walay, wala kailang sino, no? Midnight, marang saba, mga sila. Si Pedro Silas, I give you glory, glory. Kinagil-kila, gawas na saba sila, kinagil eh, kinadinahan ko ilang mga kamo. Grabe mga kadina, may itong dagdag, may kadina, kadina sa aero, ato mga kadina sa truck. So, pagpakpak ato be, kamo ko na ipakpak be, kung kadinahan yung kamot. O, sa sila, nag-ampo sila, nanganta, hymns to God, and the other priests were listening to them. Then, suddenly, there was an earthquake. Nag-ampo rin sila, nag-dahig sa Ginoon, nag-earthquake lang. Nag-dahig rin, earthquake rin yun. Okay. Suddenly, wala madugay, dilingpot yung pasabot, sa madali, there was an earthquake so violent. Klaseng earthquake. So far, katopay earthquake nga nakapaablik prison, that the foundations of the prison were shaken. All the doors immediately flew open. Katong mga pultahan nga abli, and everyone's chains were unfastened. Ang mga kadina nga tangtang. Diagram, I give you glory, glory. Hindi nga na sila, nagkagaan mo na yung kamot Silas. Masama mo na yung lami na kay pagdayag sa Ginoon. Was na kahibalo ang mga kadina din, nga tang-tang. Uy, nga tang-tang sa kadina. Naglantaw na lang, April lang yung pasangin, ang April eh. Kung imong basaw na tiwas din na, kuyawan kayo ang katumward din, tigbantay. Gusto na siya maghiko, magpatay siya kung galing. Ano, mas siya may manubag man siya, ato siya may patyo, nabitayon man siya kung siya may manubag atong mga makagawas ng mga piniriso. Atong doon. Then, verse 27, when the jailer woke up, nakamata, kasi ngatugol man yung jailer, kaning tigbantay, and saw the prison doors wide open, he drew his sword, yung gitang, dalang yung sword, yung armas niyang double blade, na espada, and was about to kill himself. Ako nalang patyon, kaya wala ako na, maurugi, patay ramay, patay karon, patay unya, pariharang pataya. Then, since he thought the prisoners had escaped, nakahunahon na siya basig. Nang layas na punta ng mga priso, ano eh, ako rin. Verse 20, but Paul shouted in a loud voice, don't hurt yourself, jailer. Maluoyin taon ka na arami di bibang layas. Nag-ambo rami diri. Wami plano mang layas. Then, ano mo? But Paul shouted in a loud voice, don't hurt yourself because we are all here. The jailer asked for torches. Nayo siya iwang and rushed inside, trembling as he knelt in front of Paul and Silas. Luhod siya sa atubangan ni Pablo ni Silas, and he took them outside and asked, sir, what must I do to be saved? Nanganta ra sila, nag-ampo ra sila, na'y jailer na luwas, na'y prisoner na luwas. One purpose sa prayer meeting. Daghang mga luwat ng mga tao. Daghang mga nagabisyo, nga mubiya sila mga bisyo. Daghang mga taong daotan, nga mubiya silang pagkadaotan. That's the purpose of prayer. Hallelujah. Then, ahan man to. And ask, sir, what must I do to be saved? Tubag sila, believe on the Lord Jesus and your family will be saved. Maluwas ka. Asta imong panimalay, damay ani. Mga luwas sila. Kami mga piniriso gipagawas, ikaw piniriso pod sa sala pagawson ikaw ang tibok nimong pamilya.
ang hinungdan ampo ra pagtay diya sa Ginoo. Kung dili nato bitaw mahibawad unsa dai purpose nang magsigdahay magsigampo. Wa ba ka kahibalo kun ato lang ning palawman kay taas naman ka ini walihan. Ang purpose sa diha magampo ka mga igsoon, daghang mga kadina na nga tangtang, daghang mga padir na nga hunlak, wa lang ka kahibalo kay spiritual manggut. Sa diyang mubanggit kag pagdayeg sa Ginoo, sa diyang mubukay mong bapa, Lord, luwasa siya. Nag-anamog ka, kadugmok ang katundag ko kay padir silang kinabuhi hangtod nga mahunlak. O may mong gawas nun tong tawhana sa unsamang mga butang, gumikan sa imong pag-ampo. That's why prayer is unstoppable. Walay makapugong mga igsoon kung ikaw kabalumuluhod sa mga pag-ampo na ay pinasahe ng panalangin sa Ginoo. Hallelujah! Hallelujah! Mga purpose sa prayer. Why do prayer is unstoppable? Sa dihang mo ampo ka, daghang mga hunlak ng mga pader igsoon. Kinsay nag-ampo din nga daghang mga pader nga mga hunlak sa atong mga palibot. Kung ikaw busugod sa pag-ampo, pagluhod at tubangan sa Ginoo. Mga pader sa imong panimalay, dili ng literal na pader na may mga pader. Diba? Pader man ang kanang monay nagbangil ni mo diha nga dili ka makaatog simbahan. Pader na nga di ka kalusot, di ka kaagi. Dili ka kaadto sa pikas side. Gumikan sa pader. Daghang mga kadina, mga nakagapos nato, mo hinungdan nga dili ta kabuhat sa angay nga buhato nato for God. Gumikan sa daghan kin kadina, dagko pagikaayo bugat kayo dalon. Mo na hinungdan nga dili ta ka move forward. Why? Because of that change nga nakagapos ka nato. Hallelujah. Now this is now the last one, the number six. Number six is faith is unstoppable. You are living by faith. Seed is a best example of faith. How faith works. Sa may pagtrabaho sa atong pagtuo. Ang pagtuo sama sa lit. Ang pagtuo bisan dili nimo makita sa sulod. Dili nimo makita sa sulod. Ang liso manani ang pagtuo. Dili man nimo makita pero imong gilauman nga mahitabo. Gumikan sa imong buhaton. Pwede ko makahulam og cellphone. A very simple illustration. Tudluan ta mo unsa pag workshop pagtuo. Dili lang pagtuo tuo lang. Dapat naa kay gigunitan. Tanan na nahitabo sa Bible. Ipanalanginan sila sa pagtuo gumikan kay naa sila'y gigunitan. Ang babaeng balo sa panahon ni Elijah naa sa gamay kaayo nga harina ug oil. But tapos naa bisan gamay. Sa panahon sa babaeng balo ra gyapon sa New Testament, siya ang kinagamyan pero tibok niyang kinabuhi di ni siya kakaon. Una ni ang pagtuo. Assuming a liso ni. Liso sa mangga. Unsa ni? Cellphone. Ina nga assuming liso sa mangga. Assuming liso sa mangga. Okay. Una ni siya. Liso sa mangga. Muna niya ang pagtuo na ako'y liso sa mangga. Pero gusto ka mukhaon o daghan kay mangga. Kung imuning ilabay ng lisuha, dili ka kakaon o daghan kay mangga. Nga naman, sulod sa liso sa mangga, naidako kayong punuan sa mangga. O nasa'y pagtuo. Sulod sa liso sa mangga, naipunuan. Kinsay mo to, kung liso ni sa mangga, naidako kay punuan sa liso, naidako kay punuan sa mangga sa sulod.
Okay, lisas lang ka. I-offering lang natin yung silpuna. Listo ko. Okay, nangka. Ngunani ang pagtuo. Di ka pwede tawagun niya dako, di ka pagtuo nga wakay dalang liso. Sulod sa liso, unsay na? Dakong punuan sa nangka. Dili pwede nga, dako kayo pagtuo sa inyo. Pero wala kay gikuot nga liso para imong itanong. Para magkakaon kag wala na'y katapusan kinananig ng ka. Kaya hangol-hangol kag ng ka. Kung namoy ng ka sa inyo, hanga, di mo ganaan magkaon dahil adere. Manis siya. How faith works. Sultihan ta mo. Sa diha nga si Jesus, gitintal ni Satanas, dili siya pwede manintal kung wala siya bitbiton para matintal si Jesus. Masay dala, masay ang ipakita. Masay ipakita ni Satanas sa New Testament. Masay bitbit niya? Ha? Bahaw? Palagi na yung magbasa Bible. Ang gibitbit niya is bato. Dako kayong bato. Oh, iguto man ka. Pero kaya ni Jesus to himuon nga pan. Buti pasabot, nasa'y bitbit. Kay potential ang bato. O niya katong nga bato, wala'y mahimo si Jesus kay siya man to, potential. Nag-ingon si Jesus, I am the rock, I am the stone, nga gi-reject sa tanan ng mga tao. Okay, napag yun. Nag-bitbit siya bato. Then, ato na punta ni Abraham. Dili pwede po ingo si Abraham, Lord, panalangirin ko, Lord, panalangirin, bless me, Lord. Walay tubag ang Diyos for how many years? Silent ang Ginoo. Magsigam po si Abraham, Lord, bless me. Di ba nag-ingon ka, bless? You have to bless me. Then, sa diha, nga nakaanak na si ang asawa ni Abraham. Bit na kugos-kugos ni Abraham. Usap pa din ning doon lang Ginoo. Karon may tabo na. Nga i-bless ka. Pero sa kondisyon, kung kaya nimong ihatag ng imong kaugalingong anak, gumikan sa pagtuo kay naasay gibit-bit. Walay duwa-duwa. Sayang ginutukan yung matawa. Sus, kagwapo na maging adin ni isa. Tungod siyang pagtuo. Tungod kay na saad ang ginusong kinabuhi nga iyang panalanginan. Nasa sulod sa bata, great nation. Nation. Kung ako ning tipigan ng bata, dili mahitabo ang great nation. Kaya nag-ingon ang Diyos na ako, I will make you a great nation. Pinagin ni bata, dili matuman ang great nation kung ako ning ihangol. Iyang gihatag. Baklay lang, bukit. Halad. Ingon niya ang mga sulugon diri na mo, ha? Di mo pwede nga makakita kung unsa ko, giyon sa pagpanalangin ko sa Ginoo, secret na nina mo. Di aram mo. Sunahan, bit-bit po ng bata sa kahoy. Dayon, si pangutana ang bata, kulit kayo si Isaac. Pa, saman ni pa. Kasi layo ni kitag maabtan, anikahanan ng altar ni mo. Kung arabatan, kalimot arabatag dalag, kuan, ihalaray. Anong kahoy ram ni glider ni mong atong dalag? Ay lagsaba anak. Baka kay balog itong bata nga kung bit-bit. Katumay akong ihala doon sa kaibalo. Siyempre, magbit-bit po si Abraham ang mga natis sa karnero na timbaga. Bit-bit. Basta kay katumbatang kung bit-bit mo ito. Adto lang, abanti lang tanang. Abot dito. Ikiyad salaran. Butang dito mga pagsugnod.
Iyan ang sugod o gapos si isa pa. Ano man yung pa? Ay, naglagbalibad na. Ako gisugo ra sa Ginoo. Wala ko'y balibad ang anak. Pa. Kuha siya siyang kutsilyo at iyay ta. Pus na siya nadunggan. Oops. Huwa na. Unsa ko nalagwa siya nadunggan. Mabi na kong maghalad na maigsun, maminaw punta sa Ginoo. Na siya nadunggan. Oops. Dili siya. Naigiandam para halad. Pagkat yun doon ay nag-agiit ng karnero. Siguro kaingon siya sa kaisalamat. Na ay liso. Dili, dili. Kung wala pa ka nakasinati o ka ng abundance and unstoppable blessing, inagay sa imong pagtuo. Kung sigir ka tago sa imong liso, kining lisuha, kung sigir ang imong tago rin sa bulsa kay na, gitaguan naman ang lisuha, kaning nang kaambot amang kaoban na tamis ka iyo kasi ang nang ka. Taguin ka ito ng itanong. Kung saan na lang magsigir ng tago din eh. Niyabot na 10 years, 20 years, 30 years din rin. Ang pangutana, magkakaon batag ng kang tamis. Magkakaon batag ng kang na tamis. Dili. Ano man, wala man di tanong. Gitaguan raman. But ipasabot, kung unsay na anato mga igsoon. Gusto sa Ginoo ngayon mong matanong. Are you willing to sow a seed in God's vineyard? This is called sacrificial offering. Sacrificial offering is unstoppable. Let's do the comparison. Last na lang na illustration. Familiar na tatanag lubi. Nakapamilyar po tatanan og maes. Kitsay wa makafamilyar din ng maes. Magtanom kag mais. Kahuma. Human imo tanom, imong hinluan at imanon. Pagduol ng sangge malipay ka, wow, thank you. Thank you. Sangge na mi sa imong mais. Maghumag sangge, magsugod na paglabad ay ulo. Sa paghinluan nila. Hurot na pang kwarta ni, pang abono na pod ani, pang daro na pod ani. Sugod na paglabad, di ba? Kitang tanan nakasinati ni mga basakan. Sugod ang paglabad. Pero try na ito ikumpara ang lubi o ang mais. Nganong itawag man ang lubi o sacrificial offering? Kas araka mo tanong. Tiod-tiod lang kakaon sa lubi. Taman pagkapod-pod ang lubiha maabot na nag 50 katuig kaon lang yung kaglubi. Nunit na ka nga magtanong. Gawas mo na na kay bagong pinalit na yuta, imo na pong tantang naglubi. Muna nga kinipagtuo mga igsoon, muna nga gibuhat ni Abraham. Iyang gitanong, ang binhi, para sa ugma, siya mga anak, para sa ugma sa nasod, muna nga himos siya, na amahan sa pagtuo, o dito dahil ni gawas ni Isaac, si Jacob, nganak og 12 kabok pero ang ginikanan niya nagagikan sa baog duha gyud ka baog Abraham and Sarai. Hallelujah. Pero nangandoy tag unstoppable blessing. Kinsay willing mo bonot siyang sacrificial offering. Nay challenge diri pero manang guys God ko ganiya sige kag imong gitaguan sa imong packet. Secret packet. Kay hadlok kag ma-challenge. Mao ra gihapon kung lili nimo ihatag, dili gihapon nga katulog ni uli nimo. Pero kahit pala ko, willing kay kamo hatag. Or, imo na bang nabutang? Salamat sa Ginoo. Mo ni siya ang unstoppable blessing.
righteousness. Number two, generosity. Number three, ministry. Number four, service. Number five, prayer. Number six is faith. Ang pagtuo atong palihokon. Hallelujah. Madungotas mga pagkampo. Salamat Ginoo, ninitaknas ka po tagon. Salamat sa mong pagkamaaya. Lord God, we are praying for more blessings to come in our lives. Usahay Ginoo, naguna-una kami, anong wala may blessing in yabot. Na kami nag-aalagad man, nag-asimba man, nag-atawag man kanimo. Pero nakahibalo mi Ginoo karon na nagapaabot day ikaw sa binhi. Kanusa na mo ipugas kini, which is the sacrificial offering, all the offerings, the tithes, all the offerings. Mahinungdan Ginoo nga magdagay day ang panalangin sa among kinapuhi. Panalangin nga dili na mga punggan o Diyos. Lord, salamat Ginoo nining adlaw. Bisan ang panalangin sa kaayuhan o Diyos moabot nining adlaw. Hallelujah. Thank you, Lord. All aspects sa among kinabuhi sudlan sa panalangin. Huwag makinabuhi kami ng imong mga anak na walay kabalaka, puno sa pagtuo diya kanimo. Tungod kay ikaw man ang tingin sa tanang abuta. Thank you, Lord God, sa kagawasan, gikan sa kapobrehon. Salamat din sa kagawasan sa unsa man nga klase ng kasakitan. Salamat o Diyos sa kagawasan sa balatian ng mga sakit. Salamat din o sa kadagaya sa panalangin imong ihatag sa imong magatawhan ni nga David. Hallelujah, Lord Jesus. Tinguha ba ni mo isoon na mudahig sa Ginoo, kitang tanan mo dool sa Ginoo, I challenge you to come. I will pray for you. Jesus, ora passa, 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 ora
Lord, for the special blessing. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord, for the special blessing. Yes, Lord God. Salamat, O Diyos, pinasahin ang pagpanalangin. In the mighty name of Jesus, I pray for the perfect release. In the mighty name of Jesus. Lord, the spiritual freedom. In the mighty name of Jesus. Yes, salamat, O Diyos, for the anointing. Thank you for the joy. Thank you for the love. Thank you for the peace. Oh, Lord God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name, salamat sa complete healing. Whatever cancer, all the viruses will come out in the mighty name of Jesus Christ. Lord God, be healed in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. Oh, Ramasana, Ramayasin, yeah, Ramasana, Ramasana, Ramayasin. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Thank you for the blessing. Hallelujah. In the mighty name of Jesus. Thank you for the complete release. Complete freedom. In the mighty name of Jesus. Thank you for the anointing. In the mighty name of Jesus. Thank you for the impartation by the blood of Jesus. Relax in the mighty name of Jesus. Oh God, praise the name of Jesus. Thank you, Lord, your name will be exalted. Release the blessing. Even the doors of heaven, even the gates of heaven will be opened in the mighty name of Jesus. Oh, Rabasanda Rabayasya. Oh, Rabasanda Rabayasya. Oh, Jesus. Jesus, complete relief. In the mighty name of Jesus. More prosperity. More blessing. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. More salvation. Hallelujah. In the family. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord, for the joy. Thank you for the love. Thank you for the special anointing. In the mighty name of Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Thank you for the love. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus. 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 For Rabasatarabasanda. Yes, release her. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Walay mahimos si Satanas. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord, for the complete deliverance. Lord, I pray, O God. Lord, I pray for the complete deliverance. In the mighty name of Jesus. More blessing, more prosperity. Oh, Rabasata, Rabayasinde. Ya Rabasante, Ya Rabasante. Oh, Rabababasante. Blessing after blessing after blessing. Yes, yes, Jesus. We bless your name, Jesus. Hallelujah. Yes, hallelujah. Yes. Thank you for the deliverance. Thank you for the joy. Special anointing. Thank you, Lord, for the protection. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord, for the strength. Thank you for the joy. Thank you for the love. Release. You know, in your weak zone. In the mighty name of Jesus Christ. Lord, thank you for the deliverance. Thank you, Lord, for the deliverance.
iglesia, Holy Name. Thank you, Lord, sa malinigang people of you. Lord, that you'll be released from all kinds of bandits right now. In the mighty name of Jesus Christ. Oh, Lord, God, thank you. Hallelujah, thank you for the blessing. Lord, brother, Ibu, Ginoo, siya kinabuhi. Sa timong panimalay, we'll serve you faithfully right now. In the mighty name of Jesus. Kung sa may nakabalda, siya kinabuhi, Lord, God, I rebuke. In the mighty name of Jesus Christ. Lord, thank you for the blessing. Thank you for the prosperity. Thank you for the increase. Salamat sa bataw niyo. Bless you, bless you, bless you. Give your heart, Lord. I give you my soul.